Mabot sa 5 ka mga balay daptin sa sapa sa Barangay Kasuntingan, Mandawi City ang gidemolish. Ang report ni Nico Serino. Gipangunayan ni mga personnel sa Hudo Demolition Team ang pagdemolish ning mga panimay sa sitio Lubang, Barangay Kasuntingan. Ang tag-iya sa 5 ka mga balay mitugot sa pagpangguba, maong giabagan sila sa clearing team aron mapahimuslan pa ang uban nga mga materyales. Ang maong dapit gitumbok nga danger zone kun musuyla ang tubig sa sapa sa Butuanon. Gani sa miaging tuig atol sa kusog nga pag-uwan ug pagbaha, usa ka panimay gayud gikan sa maong sitio ang nabanlas ug nadala sa tubig. Katapusang beses nga bibaha og grabe kaayo ning atong nahimutangan karon sa sitio Lubang, matud sa mga residente, mulapas pa sa tawo ning atong gibarugan ang gitas-on sa tubig baha. Ug gani kun atong himuon nga basihanan kining abandonado na nga balay sa atong likod, halos manunga-tunga sa ilang ikaduhang andana ang level sa tubig ni adtong higayuna. Danger zone ni area kay mao ni tabo ditong una delikado kay di sa panahon nga ni murag lunop na naabtan diri babaw ang tubig. Matud sa mga nanag-iya, nakadawat sila og hinabang gikan sa syudad sa ilang pagbalhin. Alang sa usa sa mga residente, mas maayo na lang sabgyud kuno nga mabalhin sila sa laing dapit nga dili delikado. Diyolan sa pagko kay nasa pamilya niya usa pa sa kabahan yon pagko sa over sa gobyerno. Kung magbaha, taas-taas kung baha sa gidula nga kung puan lang pagtungaring natama sa sirba. Ang mga apektado ipabalhin sa transitory housing sa may barangay Paknaan. Samtang may uban pa nga mga residente sa dapit ang musunod sa voluntary demolition kay matud sa syudad alang man kini sa ilang kaluwasan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.